Ayo kay kumpleto na ta. Ako iingon sa inyo ba? Amot, sir. Si amot dili amot. Unsa man na di ay? Ani ba? Puslan man nga food trip atong tirada. Dapat plastaron na to ni. Unsa po'y klase nga plastar, Pap? Ang gwapo ani, schedule schedule siguro ta kay pait kayo ning taga food trip na to. Ako na lang tigluto. Alangan nga ikaw ra may kabalo mo luto, Paps. Bitaw, bitaw, sakto. Nya, unsaon na lang mi aning itlog ra mong kabalo maluto. Ikaw na lang ko'y luto, Paps. Graduate na to kag cream. Taka ra man ka, koy. Ang cream, pampulis man na. Kung kaino. Siya ba ang tiglutos presuhan sa una? Tigluto sa prison. Sikul na karon. Sugot na lang mo para patas sa tanan ba? Basta walay ang alay sa lasa sa luto ha. Sugot ta, sugot. Bahalag bisag unsa pay lasa nang nagluto diha. Kaunon gyapon ato. Kaunon. Bahalag luto ha. Nya, ikaw luto karong adlaw Adams ha? Matik na sa may tirada to ron. Ang tirada na to ron. Managan ta kay Alexis na. Ang atong lutoon ron sinuglaw, okay sa inyo ha? Sige, sige. Paps, ay kuing nag ako gyapoy mo palit na ako may muluto. Siyempre, matik naman gina. Kung kinsa ka na yung muluto, di gyud na pwede sukuon. Oh, may naklaro ba? Diya kasi mo sukoton eh. Oo, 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 ako na pod. Lain po, kinsa pa man day, sa imuham silang tanaw-tanan. Ah, naunsa na may taon naghimo na mo kayong sulugoon. Gapon ako, karon ako gyapon. Sige na siyo, ngayon na si reklamo, ikaw palit ito. Ako'y bangkas pagkaon ko. Nagpamayo ti gabi ba? Tatanong kwarta gud. Ay, sigtan ako po diha. Jo. O, dara siyong palit. Ulan man. Ulan. Tagam ni mo chong. Asa man ka, mabasa ka, o makakaon ka. Kaon na lang. Oo ko. Dali, anak ko. Oo. Awa na. Hoy! Ay, sa, pagkuha mo kuan dito, be. Katong Subahanan. Pagkuha mo subahanan chong. Amo ah. Ang inyo ha? Kutom sa inyong mga dala. Dala! Aw, Sige, may problema na. Dali na, Diyaw dali ka. na. Ako dali ako. Kini, kini, pasiganahan ka ni. Ako na magluto. Luto. Sige. Ay, tama din. Relax lang. Pilutan ko dali. Paps, nakuha tong pinakadagong bahin na. Saan man kayo pag sip-sip niya? Patas ba, patas? Tas ang panagsan gutom nakaigin niya pag gutom. Tapos ah, man kayo na di gutom, gutom ka perminti. Oh, tara kutsilyo. Oh, Na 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 na. Asa yung pandala ninyo? ay sabi, ay sabi. Subahanan, subahanan. Isa may nagdalaan eh. Siya, siya. Anak ko pap. Awa ka. Lumping na naman. Sana, lihukin na ninyo na kay ulan no. Dito na mas ugbaro. Luka, luka. Lukon, lukon, lukon. Pap, tanawa pa, sige dala pap. Dalag pise. Ikaw tasi mo lihog buanga ka. Oh, awa na na. Ayaw mo magkaraw, be. Ikaw man. Dito ang sugbala ko na dito na. Nasa tabangi, tabangi. Tabangi, tabangi. Wala, wala. Hindi na kabalong Sana all. Aray ko. Kira na. Okay, ulang. Gagawin na to ning iwaan katunga lang katunga. Baka na to ba? Ayay! Pwede. Ayun, kuhaan daw. Kalami ni mo uluhon oy. Oh, tanaw man ka. Naku sa magkadrit tabang ko dito ah. Tabang dito eh. Ah, sundog man ang kaskuha nga ako may nagpalit ani. Habulap ang kutsilyuhan mo eh. Okay na na, Jo. Oh, palsa na. Oh, ang karne, liyaw ko sa karne. Oh, batik, batik. Dara. Lisa. Ikaw may muluto. Ikaw ang kay muluto. Saan ka ka? Sagdi na na, Jo. Tata, tara, Lid. Sagdi na na. Pagkalamiya. Hoy, Dam. Wala ka na pagod na, balya, balya. Kasi pagod na lang. Nakay. Ikaw man na. Alip. Buang ka taka-taka. Oh, di ba? Oh, di ba? Di. Mata Mga pulir man na. Uli, wala, bali, bali ah. Udah lagi oh. Grabe kusgana oy. Grabe, wa giinitan jo. Sos, basic. Bantay diri ka mangi ko. Tarunga, tarunga bantay na mas mapagod ha. Lagi. Bantay ka, mangi ko, mangi. Mangi ka? Kumutan oy. Ay! Oh, inita man na ito. Paps, dali daw, tilawi daw. Sige be. Tama ra bang? Isa ra god. Paploy ra ayo si. Ayaw na si Kapil diya, isa ra. Ilawan na to wag na may ibada. Ah, okay kay timpla be. Okay kayo bay, okay okay kayo. Ayo na lagi diya. Wag ko ni tilaw nga ako'y nagkuan. Ayaw, ayaw pa, kuha na ha. Uy, naunsa na man diha, puro naman tilaw-tilaw diha tanan. Naunsa gitilawan ako ba og tama na bang timpla ati man na nang gisugba ninyo diha ah. Sige naman lang pay dams kanang nipis ba? Ay kanang nipis bitaw na sa tunga. Ipakilid na kanang baga na sa daplin mo na ipatunga. Kinay, kinay. Oh, dili kanang baga ba ipatunga na ba kana? Hilom! Sige mga klauyaw na ko ani. Ikaw may muluto. Pagkuan. Ah, pwede na na Dams. Pwede na naluto na na mga una. Luto na dire. Sulunan to, sulunan. Ah, dara, dara. Kapit mo po ka napagod diya. Oy, mas nauna pa makas karne. Ah, dali ah! Pastila dali Ay, mo. sakit. Dapat di ka minitan kay baga kay tambok. Agay. Ana. Okay, bye. Tara, tara, tara. Oy, dara. Paspase, paspase, giwa, Giwa, Mga gutom na kayo. Diya kay ang ulan pa dong na. Bitaw, bitaw. Uy, hapin, hapin, hapin. Wala na hapin niyo. Eh, puyo lang sa hapin da. Diyan, diyan, wa, wa, wa. Tilaw, hawa ako rin tilaw. Ay, lagi pagkapil-apil, wala kang kalam. Sige na, mga na kayo. Sige, sige. Sa ulanan ni ito na mapulog kang mangaon pa. Gani no. Sana all. Aray ko. Magkay pap, usog naman talisik pap. Oh, lakaw uli dito. Sino sa Ako siguro rin tao na eh. Ah, tama na. Lakaw, bawa mo ko. Bawa mo lang ko, bawa talisik. Ulan na, gutom ta. Bitaw, bitaw. Bunay. Isam na man nagkaalang niya. Okay, okay, okay. Halang dai. Halang eh. Kayo hindi para mahalang jud sa mayo. Ayaw mo, Ano na, ano no? Bisti damakang William, oy.